Sa labing uwahing galampuan, sa gihimo karon nga oral COVID-19 vaccine nga maglakip sa bag-ong variant sa SARS-CoV-2 ang virus sa COVID-19. Anong report ni Chelo Valiena. Sa pagkakaroon, gipahibaw sa Dominican priest o molecular biologist Father Nicanor Austriaco nga nagsugod na ang ilang testing sa oral vaccine nga migamit sa yeast system nga muaway batok sa coronavirus disease ug sa makatakod nga mga variants niini. Matod ni Austriaco nga duha ka bakuna ang ilang gihimo. Una, batok sa original virus nga COVID-19 ug ang ikaduha sa pipila ka variants niini. Sa 25 ka tuig niyang pagbansay aron mamahimong yeast expert ug sa iyang kasinatian, mao iyang gigamit aron paghimo og bakuna gamit sa probiotic yeast Saccharomyces boulardii nga mopagawas og protein sa SARS-CoV-2 sa lawas sa tawo nga magsilbi na unyang antibodies ug muaway sa COVID-19. And we are genetically engineering that yeast so that it will make one of the proteins of the SARS-CoV-2 virus. Kung magmalampuso ng ilang gihimong testing sa Rhode Island sa Estados Unidos, iyan na kining dadon sa Pilipinas alang sa clinical testing. Iyang gipahibaw nga naghinam-hinam na ang mga opisyal sa Department of Science and Technology sa labing unang oral vaccine gamit ang yeast nga gidevelop karon niya isip pari og Filipino molecular scientist. Our hope is that this vaccine, this oral vaccine made from yeast, will be available for every Filipino, but we have to test that first. And so that's why you have clinical trials. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.